Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulmanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Opera o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Samantha. Hingkod ang pangidaron, minyo, ug may duha ka mga anak. Itago na lang sabang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa akong inahan. Lahi naman gud mi og puyo sa kumbana, maong wa na kay ko makamonitor niya. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Sige. Laki, bisitahon ako si Mama. Laki. Sige. Bye. Kisa to? Ako manghod, si Jera. Nga naman ka no? Naghisgot mong gudmog sakit. Na si Mama ko no may kipamati. Karon mo lang sila manawag na ako Nga, wa na sila kasabot sa gibating Mama. Unsa? Unsa iwan na sila kasabot sa sakit ni mama ni mo? May kipamati ko no si Mama. O ilan ang giadto sa doktor. Wa man ko klarong findings. Apan, wa pa gyud maayo ko no si Mama. Uy, kuya awag ko na na. Uy, ato. Kay murag tagtao na sab ka nga wa ka uli sa inyo, di ba? Ay, kana laging nagtuot ang okay lang sila kay wa may balita. Unya dayto. Ay, mularga ko dayon sa amo Ma? Insana. Ako ni Ma, si Samantha. Oy, gikamingawan kong anak. Ma, Pagaksa ko. ngano nga man ka manawag na akong naunsa ka, Bot na unsa na ko, ani. Usam di mong ibati. Kining akong dapi-dapi. Sakit. Lahos na sa akong paa. Padong sa akong bitiis. Ay, ambot ko na unsa ni. Kung akong haplasan og mahilot, mawawa ragkadayot. Pero mabalik ra pod. Usam di ko na'y pongs, doktor. Nagpa-check up ang ka. Gipalaboratory naman gani ko. Apa normal man kuno ang tanan. Normal ang akong BP, ingon man sugar. O may giresita nga tambal, o giinjikan og pain reliever ang akong ugat. Apan, nahurot naman lang ang tambal na kog tumar. Naaman lang gyapon ang pagsakit. Naunsa man ka di ay ka, Ma? Di ba kahasab na tungol sa contraceptive nga yung gigamit sa una? Ha? Unsa nga contraceptive pa? Implant man kuno to. Oo. Nahinumdum ko nga, nagpataod si Mama ana. Pero wa naman to. Kay gipatangtang naman niya kay tulo ka tuig naman to. Basig karon lang siya nga may gibati. Ambot na sab ka. Makalibog lagi. Kay nga naman sab nga wa may findings sa doktor. Nagasto-gasto lang mi og adto sa doktor Apan normal raman kunong tanan. Naunsa magit kay nas Mama, no? Isaya pa na ninyo? Ha? Kay nga naman tiya. Kung ingon ana god nga way finding sa doktor. Kung unsa nang iyang sakit. Basing kung gipadauta na si Mama ninyo. Kinsa masag kuno magpadaot ni Mama tiya. May kontra ba day nas Mama? Recorded by X Thunder Gaming. Naglibog ming tanan kung unsa gining gibati ni Mama. Nga bisan gipa-doktor na, wa may findings ang doktor sa iyang gibati. Girisitahan raw og tambal o giinjekan og pain reliever. Apa nahurot na lang ang tambal,
Napaman gihapon ang gibati ni Mama. Unya, Mutuo biya sa kuha ng binisaya. unsay buot nimong ipasabot, Martin, ha? Pasuwayin lang ninyo binisaya. Ha? Basta mastiyan mo. Basta mga ingon anak na gani nga may gibati unya way finding sa doktor. Ang malagmit may nagbinuang ana. Ay, na. Di magud kay kumutuog mga ingon anak, eh. Wala jud kay lang mahimo ana. Kundi ang pagtuo na lang. Kung imo mo yun ang patambalas binisaya sa mama nimo. Ha? Kayo kuwang sa kuno kag pagtuo ana. Aw, di gina mo epekto. Unsa? Kumusta naman si Mama pa? Pag ulang ko nagtabang sa ginahan sa bantaw eh. Ha? Kinaunsa naman sa di ay? Ni andar po na gibati. Napalakan mo galing ko niya. Pasig pas mo na kusog. Pa, kung muto kag binisaya ba, ipasuhay lang ka nagpatambal sa Mama binisaya, uy. Sige, kung mo'y magkaayo niya. Muanhalaw niya ko pa. Muduaw kong Mama. Sige, day. O tabang mo ampo nga. Maayolong ta si mama ninyo eh. Oo pa, mag-ampo ko para ni Mama. Sige na. Bye na pa. Kay may buhaton pa ko dire. Bye. Oh, naunsa naman sa mama nimo? Itabang na sad ko nung papa. Ipabinisaya na lang lagi na. Ay, lagi, uy. Pero di man gud kay kumutuo na Martin good. Ay, wa sa ko'y mawa kung mutuo lang ka. Doon na, Martin. Ang pagtuo ni Mos Ginoo. Ha? Kay, mutuo ka naman unya ng mga diliingon nato. Anang mga ubang mga patuo-tuo diha. Samanta. Kumusta naman kang pagpatambal ni Mamas binisaya? Ngawa pa magyud katawag si Papa. Oh, si Papa na gyud. Nauli na tingali sila. Hello, Pa? Kumusta naman inyong lakaw, ha? Daan pagyog ko. Nga gipadautas si mama ninyo. Unsa? Kuwangit ko sa pagtuuan ng tambal-tambal sa binisaya. Ang akong tuuan, doktor unta. Apano may klarong findings ang doktor nga nagpa-check up sa gibati si Mama? Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, magsakit ang dapi-dapi ni Mama, lahos na sa iyang paa o batiis. Unsa may sakit ni Mama nga sa pagpa-check up o palaboratory, normal raman na iyang BP o sugar. Ikaduhang pangutana, nigamit si Mama og contraceptive nga implant pero gitangtang naman kay 3 years raman to. Side effects ka ning iyang gibati karon nga gitangtang na ang implant? Ikatulong pangutana, ingon sab sa akong papa nga basig pas mo kuno sa kusog. Pero ngano wa may findings ang doktor? Dili ba day mailhan sa doktor kon pas mo sa kusog ang hinungdan? Ikaupat og katapusan, ipabinisaya na sab namo si Mama kay wa lagi findings ang doktor. Og ingon sa tambalan nga gipadautan si Mama. Unsa masab ka tinuod ang mga ingon ana? Palihog, tabangig tambagi ko, kini ang akong soliran, Samantha. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, ani na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist o mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong batan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga never stop learning because life never stop teaching.
Learning is lifetime. Bisag no, binta na yung mga edad, daghan pa yung mga buta nga wa may bali aning kalibutan na. O bisan paghudton pa magkuha ng mga kurso sa universidad. Daghan pagyapong kagawa may bali. Tayo pagpanghambog-hambog niya, jack of all trade ka. Ha? Bisa kung sa pagkaka-summa cum laude ka pa, magna cum laude ka ng graduate. Daghan pagyapong gawa may bali aning kalibutan na. So, mao na ang kinabuhi. Okay. Ang iyong mga legal ng mga problema, si Atty. Eileen Bathan na mo itong bagyana, no? Sorry kayo, di may magkauban karon kana po siya equally important nga appointment nga gatubang karong mga orasaha, no? So, ang atong magtatampo karong adlaw si Samantha, 33 years old, wala man niya gibutang nga iyang address. Minyo, may duha ka mga anak. Punto medikal ang problema ni Samantha. Pero tungod di sa iyang mama, no? Iyang mama ang kuan. Kinsa may akong i-greet. Usab ako ning tiwaso ning mga taga Hinunanga, no? Si Dibanji Butak, si Mary Rose Kaliwaan ba ni? LJT Baliad, Irene Sapico, Arlene Lubong, Michelle Lukop, Gisa Labradoris, ug si Jane Cabarlis, ug si Ma'am Precious Bella Dadap, ug ang inyong namay gisuwat man ning appeal diri raw, eleksyon ra baron na. Maro ako mga kampanya ang Mayor Rinaldo Fernandez, no? Ug ang diri sa Pikas, mga taga Malitbog, Ibarita, Rinabila, si Susan Betal, ha, kining uban sunod na lamang pod, no? Og maraming pagpaminaw di ay ni Nestor ug ni Linda di sa St. Joseph Lambert sa Minglanilla. Salamat kayo Nestor nga usay imo kong pautangon og lansang sa inyo. Regards dia sa mga taga Minglanilla, no? Mga kabatuan family, si Tibor, no? Og si Jimmy, mga Sasan family, no? Si Kwan, aroy si Rini, tukayo pa nako. Rini Sasan og si Sami, dili din ni Willie. Sami Sasan, og si Piring Natad, no? Mga silingan ni nako dito sa Kantauan, no? May pagpaminaw daan ni Honorable Barangay Captain Chris Ababa, no? Ug si Victor. Okay, going back to our sender, si Samantha. Punto medical ang problema ni Samantha. May tungkol kini sa problema sa iyang mama. Sumasa nabati na to sa drama. Ang unang pangutanan ni Samantha, magsakit ang dapi-dapi ni mama lahos na sa iyang paa o batiis. Unsa may sakit ni mama nga sa pagpa-check up og pa-laboratory normal raman ang iyang BP ug sugar. Well, dili lang man ang basihan nato nga way sakit ang blood pressure ra ug sugar. Daghan pa diha mga bad cholesterol, uric acid, daghan pa diha ang basihan, no? Wa ka ni masakit ang imong mama og sciatica, no? Ako lang gabi por pinasakita akong likod. Ba ko sa akong gihimo Samantha, ngapit yung kog manghihilot akong likod di sa dapi-dapi nga sa lower vertebral area. No, wag tang maya karon nindot na akong paminaw, no? Mutuo ka ng massage. So, kung kanang sakit yung gani kaayo, you can take non-opioid analgesic, exemplified by mefenamic acid, paracetamol, ibuprofen. Pero sa akong mga pasyente nga na mga intractable pain, sometimes, no, I'll prescribe tramadol, oxycodone, o morphine. But kini magong mga regulated magud ni dili ka basta-basta mangkapalitan ni over the counter, no? Kinahanglan nig doctor's prescription, no? So I do not know og pila edad sa imong mama Samantha, na, pero lagi na magkana matong edad na gitawag og sciatica, kaning sciatic nerve na to ba mapiit, compress, mao na mo sakit. Mao gyud toy akong gibati gahapon nga purbidang lain na gyud ang akong likod. Basig pareha man ning imong mama, pero na karon arang-arang naman ko ka nagpamasahe ko gabi. 2 ka oras ko nagpamasahe. Huwag tagman, karon pag sa bata ninduta sa kuntuog ginoon pagkahumas basahe, umao na ako experience, no? So dili lang blood pressure o blood sugar ang basihan, moingon ta nga wala may medical problem mo sa katao. Daghang basihan, ha? Okay, ikaduhang pangutana. Digamit ni si mama og contraceptive nga implant, ha? Implant. Tampa. Pero gitagaan raman og 3 ka tuig. Gitagaan gitangtang sa naman kay 3 years mana to.
Ha? Mawa? Side effects ka ni sa ang gibati karon nga ni mama ang itangtangan og implant. Where kanang implant pa ngo, this is a contraceptive device nga ibutang diha under na beneath the skin, no, para nga dili magka problema. Dugay naman to. Dugay naman tong itangtangan na adyon tingso nga productive years pa ning imong mama until now, no? As we all know, the menopausal age is late 40 with the early 50s with the main age of 52. So kining implant Depo-Provera, no? Birth control method ni siya, no? Nani siya ay nag-contain siya og hormone nga progestin. Ang iyang effectivity mga pila ka months nga mo suppress og ovulation. So mao na nga dili magka buntis ang babae kung naani siya implant, no? Depo-Provera, for example na. So sa may naan mga daghan mga side effect ang implant, no? Sana na headache ang uban mo develop og mga acne formation kanang mga butoy-butoy sa naong. Nga ang uban makawa ang buhok. Unya moubos po ang imong sexual drive. Ang uban na breast enlargement or engorgement. Mao na og moody mag-mood swing ang usa ka babae nga naay implant. Pero dili tanan, no? So mao na nga avoid lang mga drugs nga naay mga contents nga kining akong nibala na mga drugs nga like for example anti-seizure medication like carbamazepine, kanang barbiturates, pinituin, so mabuhid lang kaniana, ha? So mana. Pero wala gyud ko mo sa magkonsulta ka sa inyong ubigayni og balik, no? Kay sila mga eksperto na ani. It will take days ayaw mapagtuo nga ang katong mo nagplano nga magpa-inject og implant nga diha dayon protected na mo nga din mo magbuntis kay masuppress ang iyong ovulation. It will take days before ang Depo-Provera or kanang implants or whatever nga injectable will take effect. Okay? Of course, there are other birth control methods, no? So dili siguro to may side effects sa itangtangan siya og implant siguro kay I suppose dugay na to, no? Ikatulong pangutana, ingon sab sa akong papa nga basin pas mo sa kusog. Pero nganong wala may finding ang doktor? Dili di ay mailhan sa doktor kung pasmo sa kusog ang hinungdan. Well, nga mong mga pamaagi manggod sa hospital para ma-guided me what to do with our patients is to submit our patients for laboratory workup. No? So daghan kayong mga pamaagi. Mubilib gyud ko aning exercise sa manta, no? Kaya ang exercise manggod, this can activate our endogenous endorphins, kanong opiates, no? Sa atong lawas. Kung mag-exercise, sabi na gyud og sington ka. No, dili exercise ka, flex lang kanang sington gyud ka. Ang sakto-sakto balang sad nga dili ka extraneous labi nag edad-edara na. So may tungkol sa inyong concern nga dili ba day mailhan, daghan kayong dili mailhan, dili ba 100% makagaranti ang doktor nga makadiagnose. Mga kaso nga misdiagnose, no? Na mao nang usahay na ay mga problema sa ospital, ipalo up gyud, no? Labi nag outpatient, problema hagin ang outpatient gyud kay wala may way ang doktor mo monitor sa progress sa pasyente every day. So uban akong pasyente, daghan ko'y pasyente ha, mo share lang ko ninyo. Akong gitagaan og antidepressant. Musir lang ko ha. Gitaan ako antidepressant. Iko balik pagkahuman sa antidepressant ug anti-anxiety. Iko balik sa duha ka adlaw, duha ka semana. Asa pa ba ning balik nga wa na? Unsay gimo? Gikiha ko og malpractice. Gikiha ko og 2 million nang iyang damage nga gi-claim. Kay wa ko na siya maayo. Inko anywhere in the world, bisag asa pa ka, Europa pag Amerika, in 2 weeks time, ug nabay doktor makaayo sa imong anxiety ug depression. Ikiha ko yung 2 million, wa na masa mutubag tong yung abogado akong gihagit ko padakin ng inyong damage claim kay gamay-gamay na pero wago nadlok gubutingali. Ingon na ayaw pagtuo nga maayo na yung kasi imong problema ay nakasunod adlaw usod semana. Ay naminaw tayo itong abogado atong akong pasyente. Kinsa ko tayo doktor magkaayog anxiety depression in 2 weeks time wala ka mo balik. Nag-malpractice kuno ko kay bati akong tambal nga gihatag. Mao na akong experience sa pagpanambal. Nangasaba ba ko? Ako lang i-share akong experience. Sunod nga pangutana. Di pa binisaya na sab namo si mama kay wala lagi finding ang doktor. Ug ang ingon sa tambalan nga gipadautan si mama.
unsa man kahang katinuod nang well anyway bitaw naghamungutanan ko ikaw Dr. Obra mo tuo kag bad spirit ang akong tubag na ako musimba ko although dili gyud kayo ko religious pero musimba ko meaning to say nga I do believe in good spirit ug mo believe ko good spirit so it goes without saying nga I also do believe in bad spirit kay there is no distinction between good and bad unta no so mutuo man tag na mga bad spirit mo magampo ta nga dili ta mo sundan ni mga bad spirit tuloy nga nanang idaota na ako mong training good more on medical so ang explanation more on biological medical side ano mga bad spirit mo unsa dia murag maayo tingli mo tambag ani si Father Requi dia sa Alegria no musta naman day mo da sa Sambuan salamat kayo niyo pag-abi niyo da sa Sambuan mo mga Karunggay family diha pag shooting na mo diha sa atong para sa Lenten season no amo mong ibitahan by the way to watch our production da sa CCTA no nindot kayo salamat kayo akong balikon mga Karunggay family ug mga Bilonguel family diha sa Sambuan no okay now takasabot ka sa kung speaker nimo Samantha ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa programa kini nga akong suliran